Police Director Ricardo Marquez mao'y napiling bagong hepe sa Philippine National Police ug mupuli kang PNP Officer in Charge Leonardo Espina. Sa briefing kagahapon, si DILG Secretary Mar Rojas mipaila-ila kang Marquez isip Pangulo sa 150,000 ka mga miyembro sa PNP. Si Marquez kinsa gi-appoint ni President Benigno Aquino III mao'y nanghawd sa 5 ka mga laing pang-opisyal alang sa maong posisyon. Mato ni Rojas nga gikonsidera sa presidente ang retirement age sa mga kandidato. Sanglit dili kini ganahan nga ang mapiling opisyal mo retiro sa wala pa mahuman ang presidential elections nga pahigayon sa Mayo sunod tuig. Si Marquez kinsa miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1982 musangko sa iyang retirement age sa edad nga 56 sa Agosto 26 sa sunod tuig. Si Marquez mo'y mupuli kang Espina kinsa gikatakdang mo retiro karong Hulyo 19.